You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. And welcome to another episode of Sugilanon, Ordinary People, Extraordinary Stories. Wow. Ang storya karong adlaw kay gikan sa Reddit lang gihapon, sa Cebu na subreddit. The title is Unsay buhaton if medyo off ang treatment sa waiter. Basaha! First time gyud nako maka-encounter ani, and honestly, wa gyud ko kasabot unsay angay buhaton. Ganiha, gikan mi deliver sa among produce. Me, driver. Nya ang pahinante. By 11 a.m., our stomachs were growling louder than the engine of our delivery truck. Ako yawan niya, oy naa siya mga kuan. Na siya yung mga description sa iyang mga feelings and thoughts in the stomach. Mura siya ganang writer. Mura siya writer. Mura siya a frustrated writer. Naa siya potential. Niya pagkaman. So Wala di ko yung mic. So I asked them, asa ta mga on? And syempre, the universal answer of all Pinoy, ikaw bahala, boss. But before, nadungog na ko ang driver ng utana sa pahinante. Okay, dili siya ang driver. Abi ko siya ang driver. Me, driver, niya ang pahinante. So, tulo sila kabuk. Yes. Okay. Kasabat ako. So, ang driver daw ng utana sa pahinante. Mabalik ko. Lami ka ang shakies, no? Ako, tubagon ako na, yes, lami ang Shakey's. Labi na ilang carbonara. That's my favorite. Ang ilang carbonara dito is lami. Anyway, go back to the story, please. Kay ang gasoline station nga amo suki, tapad raman sa Shakey's. So I thought, why not? Let's live a little. I told them to order whatever they wanted. I even added, pasobrahi gamay para naay ma-take home para sa inyong balay. Pagka-generous ba nga amo? Pagkabuutan ba nga boss? Pagka-generous nga amo. Pagkabuutan, no? Sana all! Gani, no? I told them to list everything on their phone para one-time order. Efficient, strategic. Nadyo siya yung mga descriptions sa yung mga feelings and thoughts and stomach and basta na siya mga... naa siya mga ingon-ana na mga efficient, strategic, naa siya mga adjective, naa siya mga descriptive words. At least gwapo ni siya nga sugilanon kay mga commas, na mga periods, mga full stops, mga punctuations. Na mga apostrophes, na mga quotation marks. Na mga descriptions and feelings and thoughts. Unya, gwapo ka iyang pagkasulat ba kay proper capitalization. Naay kanang naapod siya ka ng he or she is building momentum. Sa mga climax, sa mga nag-intensify. Na siya world building. World building, world introduction. Okay, yes. It's like I relate na ko kinagdula mo with Dungeons and Dragons. The game master would build the world for you. Like the game master would describe what the world looks like, where are you right now, who are the people sitting next to you and stuff like that. Yung mga feelings and thoughts and views. Nice. Sige, go. Padayon sa story, go. Kadali lang. Kaya ang iyang mga punctuation ba na yung mga comma, tapos quotation mark, tapos period before the quotation mark. So, kanang correct kaayo ba? Ayang pagkasulat. Murag si Connor ang nagkuhan ani. Murag siya ka ng writer good siya. Napa siya isa giingon. But alas. Okay, gigamitan word na alas. Kaya atong naibalang na alas baraha ba yan na? Oo. Pero gigamitan nag alas diri which is murag ang meaning ano sa baka no? Murag ana no. But But one by one. Ay, masahan ako ni nga paragraph niya, mag-react ko. We waited for a while. Dugay migi entertain kay ambot nga no. Pero gamay raman ang tao. Then finally, the crew arrives. At this point, I was busy replying to buyer emails and texts, trying to look like I had stock options. So I let Kuya Kui's driver order for the three of us. Very, very trusting. It looks like he trusts his employers. Okay, he would let them. He delegated the ordering to the staff, to the driver, Kuya Kui's driver. Unya, mag-comment po ko sa iyang usage of the M dash. Yeah, the N dash. He used it.
This is the M Hey, dash. wait. We have co-pilot now. This is the M dash. But we have co-pilot now. Oh. Maybe he did draft this and then submitted it to co-pilot and then co-pilot brought back this. So mo na imong timailhan nga co-pilot kay na ay M dash. Oo. Kay ka nang mag-post ko, nanay and dash, kabalo mo, sign na nga lang co-pilot ko. Dili, ayaw pag-ingon ana. Kay nagagamit yun ko og M dash sa una pa, wala pas co-pilot. Ayaw pag-ingon ana. Ginagamit ko yun na. Is it N dash or M dash? There's dash, N dash, and M dash. Oh, okay. Onya. On the fourth item, out of nowhere, the waiter suddenly hits us with, "Sir, i-check sa ang price before mag-order." Hala, I experienced this! Oh I my God. experienced this! Daghanak layers, oy. I experienced this. Hala, who says that? Taga 7-Eleven na mga cashier. Oh, taga 7-Eleven na cashier. Kaya nga no, nagpalit ko, one of my favorite chips is Calbee. Medyo pricey man dyan siya na potato chips, di ba? Mahal na siya ng potato chips. Lami. Palito na ko na. Balag. Kay lami. Balag adlaw. Ano ba eh? Ka-afford mans, darling. Why not? Oh. Napalit ko. Oh. Giingnan ko sa cashier na, "Ma'am, 186 ba ni ma'am ha?" Lainag batasan na Oh, I look poor. Oh my God, I cannot. Buy one. Uy, si Jonah na ay experience, ana. Jonah pag-ingon. Kay di ba, mupalit og palaliton liquor. Liquor. Sa convenience. So 7-Eleven po tong iyaha. More convenience. May yata tong iyaha. So niadto si Jonah. Naingon na po na ko ang last name ni Jonah Blank. Amo ang mama ba? So niadto daw siya ni nangita siya og liquor. Kana akong paliton na aman di ay kuan diri kana akong paliton miss. Ana siya. Ma'am, tag 400 ba ya ni ma'am? Wala ko bala sa exact price. Ana siya tag 400. Giinan ako mama nga tag 400 daw. Yun yung anak ko mama nga. Ay mao ba? Katunga raman di ay sa 800. Medyo petty. Ayaw ka na ako mama. Maka-afford na. Oo. Kanang kuripot ako mama. Pero pagdating sa alcohol. Walang papatusin. Alam na, expose mo mama do. Papatusin lahat ng presyo. Kaya ako mama, mutira na. Wala na ipakialam sa presyo basta pag-abot sa liquor. Walay liquor ban. Uy, mama ba na-expose? Hala, kalain ng batasan. Ang giingnan kay ang driver. Usa ba ang kanang line? On the fourth item. On the fourth item, out of nowhere, the waiter suddenly hits us with, "Sir, i-check sa ang price before mag-order." With the calm confidence of a man who just wants some mojos and peace of mind, I asked. Wow. Kay? Ano siya? Again. Basaha again. With the calm. Sige, go. With the calm confidence of a man who just wants some mojos and peace of mind, I asked. Kay? Kuya, ani ni Kuya writer? Uy, kay naagi siya mga ingon ana ba with the calm confidence that just wants some mojos and peace of mind. Oh. Di ba? Nadyo siya yung mga description sa iyang gusto kaunon og sa iyahang thought process. Sa iyang thought process. Oo, sige go. Para double check lang, sir, he says. I know he's just trying to be helpful. Wa na ko mag-mind. We proceed. Business as usual, I thought. 1 minute later, and I swear, wa pagani ko katunga basa sa email and text sa mga buyer, nibalik siya. Dala ang bill like it was a notice. Naaara inyong bill, sir. No smile, no after your meal, sir. No, I hope you enjoy your food. Just naara. So, wa pa sila kakaon gitagan sila bill? Wala pa ang pagkaon? O naana? 1 minute later. Kay pag anak niya di ba Giingnan siya nga, "Sir, check sa ang price before mag-order." Nga to bag kay, murag ngano, murag ana. Murag kay ngano, murag ana ba? Ang gito bag ang waiter nga, "Para double check lang, sir." Ano siya? 1 minute later, nibalik ang waiter with the bill. With the bill. Wa pa kay nangaon. Mo pay pag-order. Nanay bill. O sige, basahon na to. I blinked, took a breath, then in my best calm voice, "I may sound like an asshole, but it seems to me you're doubtful." Ay, in English si Kuya. Pak! Maninglis si Maninoy with feelings. Ay, naaman di ay siya sarili niyang komentary. No reply. Ay, wala nito bag. Okay. So I hit him with, "How would you handle this if it were
You who just came from a long day's work and hadn't eaten yet. Pak! Maninglis again. Kumbate. Oscar-worthy delivery. No, judge mga thought process And diha. Oscar-worthy writing. Oh. I swear, this was my first time nga matrato og ingon ani sa usa ka kaunan. Very bad service. Like, all we wanted was to cool off and eat some overpriced pizza under a functioning aircon. Bitaw. Tinuod. Kahuman na mo kaon, gitawag na ko ang lalaki to settle the bill. Unya ang pahinante, bless his unbothered soul, casually asked me, pila di ay tanan choy? I gave him the total. Then he goes, so sisiw. I'm a farmer. Di ko prim and proper all the time, especially in times like this. Holiday season, when most of the manufacturers who buy our products, buy our produce decide to suddenly go on vacation. Di na ko first time makakaonog Shakey's, but first time ani nga branch. So di ko sure what's their system, but as I observed sa line customers, they really asks their bill after the meal. So sila lang ang gihatagan og bill before the meal. Kuya ba bagud ana? Sa mga naka-experience ani, how do you usually handle this case? Kay basin man good bad day lang si kuya waiter or basin tungod sa kagutom and kakapoy na misinterpret nako siya, mao na ang kahumanan sa iyang istorya. Una sa tanan, doubtful si waiter. Discriminatory siya. Dili dato i-dismiss nga naji tao nga discriminatory. Na, I've experienced it. I've experienced it myself. Although siguro na valid pud to nga discrimination sa ako kay nakapambalay ko, which is what I do all the time, even though it's just 7-Eleven naman. Mag-usad ka sa 7-Eleven. 7-Eleven ka na mag-Chinese color, gown. So di ay, magpambalay ko. I don't care. Pero laing kaayog batasan ba na ka nang mood out? Uy, kung kabalo mo, suryanta mo, kung ako ang naato dito nga sitwasyon, dili ing ani ang may tabo good. Kabalo na screen kay ana. Dili ing ani ang route, dili gani ko siguro makakaon diri. Mahawa siguro. Mahawa. Kaya nga no, manawag jud kog manager. Ay, dili ka muhawa, te. Manawag kag manager, oh. Then muhawa. After Dili ka sa muhawa. discussion. Dili ka muhawa. Feeling ni mo? Oh. Manawag kog manager. Kaya nga no, dili man na, I don't think na ang waiter is all that powerful para mag-ingon ani. Nga no, wala di mo alma nga manager. Nga no, mga tagagbil. Wa pa man nakakaon. It's possible na gitolerate po ni sa manager or sinuguan jud ni sa manager. Basin sinuguan sa manager. Mangayo kag bill. Syempre, kanang manager, kuan man helicopter man ang manager. Helicopter. Ano ba? Kabalo sila sa naitabo sa ilang restaurant. Mo na ang ilang gamit dia, eyes and ears and everything. Kabalo na sila kung nakakaon na ba na, naghangayo na ba nag-bill or what. Mo na ilang trabaho, guys. Believe me, mo na ilang ginabuhat gyud. So kung nangayo na og giyatagan nag-bill, mag-question jud kung tarong siya nga manager, i-question jud niya ngano muhatag kag bill, wa pa man nakakaon. Mo pa may pag-order ngano muhatag kag bill. Pero nahitabo man so meaning there was something. Let's test the soft focus. Kabalo mo guys, mamalahi ta. Mo jump ship na pud ta, kadali lang gyud. Bago ang among camera, you know that. Oh, we got Did it improve? Please comment. Amot lang because you know it depends on our internet and depends on Facebook. Kabalo mo, nangutang si Kringkay og cellphone. Di kinahuman naman migbayad sa cellphone sa akong bana, so ako ana pod. Ay, puli-puli. Pulihan ay man na. Pulihan na. Pag mahuman na pag nahuman sa plan nagbayad. man na, no, sa plan. Sa plan. Pag mahuman nagbayad, ako na pod. Ana lang, puli-puli. Ay man na. Oo. Ako di ay pag kanang sa plan man ako ang phone ako. Pag naay bata nga nabuha ka na pug cellphone, mapasa na pod na. Pasa-pasa lang ni. Ako na pod ang naibago. Ako always ang naibago. Ako always ang naibago. Oo. Pero dili ko muhatag karon kay ganahan ko sa akong phone. Very good. I like my phone. Anyway, mubalik ta sa istorya. Mubalik ta sa istorya. Nganong nga hawa man ta sa istorya. Feeling na ko manager to pod. Tolerated or sinuguan? Nara sa duha. What do you think? Di kay nag-discriminate, nag-una-una og discriminate ang waiter habang nagadawat og order. Check sa ang presyo, sir, ha? In the moment, no, nag-discriminate na siya. Kay farmer, I'm a farmer. So, siguro, ang ilahang outfit kay pang karga-karga. Or comfy clothes nga. Comfy clothes na makatrabaho sila tarong. Oo, kana
one by one. Carry the barrels. Mga gana ba? Pang trabaho ba? Kaya nag-deliver gana sila og mga produkto, no? Mga produce nila, mga gulay-gulay. Feeling na ko kay farmer man. So, comfy clothes gina, mo siguro na gi-discriminate sila kaysa ilang suot. Ay, lahi po ng experience ni Jonah Blank. Unsa di Na ako experience ana nga magkaon me with friends, then after eating kay ako ang tagaan sa bill. Okay, madam ang ugnaw among mama. Madam ugnaw among mama. Actually, napo ko experience ana. Kadaghan jud. Like ako jud ang dili siguro sa madam ko ugnaw, pero ako man gud ang mustorya gud. You're like, you have this commanding aura. Kanang mo na ko na damoy table for 8. Kanang ako dayon ang mustorya ba or table for 10. So feeling nila ko ako ang nag-initiate og storya, ako dayon ang in charge sa family. Ay, bitaw. Kay ikaw man, di ba? Pero actually si daddy ang mubayad, ang akong father-in-law. Ay, Kanang librehon mi niya sa Famous, my favorite restaurant. Famous Bacon naman. You know, I love your chicken skin, I love your satay, I love your siopaw, I love everything. Anyway, mapareha tayo experience, mom. Maybe because we have like a commanding aura. Not a rich aura, but a commanding aura. Silang duha, mom. Yeah. Ala, anak, gide ka ni Jonah Blank. Of course, ano ba? Anyway, saan man na to? Unsa inyong buhaton kung kamo ang nasa ani nga sitwasyon? Ay, mama sa tag-comment. Mama sa tag-comment. Talk to the manager. Mo na ingon ni Six Pistol. Which is what I would do. Napay isa ka comment there from Maleficent. Haladlok ni siya kasi Maleficent. Honestly, ani mo niyang comment, quote, honestly, daganin ani sa Cebu. Imong looks mo matter para nila before ka i-entertain. Luod nga culture, unya, feeling nako, walay chance mausab. Maka-realize na lang ka, mas maayo pa imong unhan para tratuhon ka og tarong. Ay, unhan nimo og, unsa? What? Explain, i-retype. Unhan. I-retype, pangit siya pagka-type. Unhan, sige, ako i-explain para sa iya ha. Unhan, kanang, order ko ani. Maka-afford ko ana. Ay, or kanang ipakita nimo imong kwarta. Pwede igawas daan ang wallet pero ang kwarta murag nanubra, murag nalampas. So kay gikan man sila nag-deliver, daghan ni og kwarta si Kuya Writer. Oo, kay mo pay pagkubra. So baga ni siya og pitaka ani siguro. Pero kabalo baka napoy point ni si Cultural Spite 390. Ay, unsa di? Ana yung comment nga, bisan ganahan ka mag-shorts ra og tsinelas kay chill nga laag, pero kabaw ka nga daan nga mo depende ila treatment ana, why choice dapat dress up jud. Mao ba? Uy, kabalo ba there's a trend in the western countries na the more laid back imong suot, the more rich ka. Like if you're wearing sweatpants, sweatshirt, mga to sila og mga fine dining restaurant. Acceptable na nakaroon kay sa una, di ba? Pag fine dining restaurant, you have to dress up, you have to wear a dress, cocktail dress, you have to wear suit. Murag ana pagkaroon, acceptable na sa ilaha sa western countries ang magsuot lang ka og ng simple shirt, simple pants, and sneakers. That's how they perceive now as rich. Di na gani segment ana sa gani ito movie nga naa si Keanu Reeves ni adto sa fine dining restaurant with kisa ganang comedian na babae, Ali Wong. Oo, nag-date sila ni Keanu Reeves, silang suot kay kanang casual lang kaayo pero nasla sa fine dining restaurant. I remember that scene. Murag ana ilang kuan karon dito trend. But here you have to really dress up para maka-command ka og dili man command pero dili ka ma-discriminate. Para i-treat ka nila nga maka-afford ka. Dito sa Amerika, siguro, ang nagpauso ana kay si Adam Sandler. Kaya ang suot gani sa Oscars, nag-hoodie, sweatpants. So, siya nagpauso ana dito sa Amerika, I think. Dari sa ato sa Pilipinas, dapat naka-dress up ta. Bitaw na. Dahil nag-comment diri si Suspicious Owl 8, ano siya magbutang og bill ang Shakey's before pa maabot ang food. Nakatry ni sa SMC side og sa may Cybergate. They usually use it to check it if napabay kulang sa imong order. Ay, weird mo sa Cebu. Kay dili man ingon ana diri sa Davao. Dili ing ana diri. After na sa bill. After sa meal. After jud sa meal, i-check ang bill kung tama tanan. It doesn't also make sense if they would ask you to check the bill before you eat. Kay usually na ako'y pakapin. Usually na ako'y iapas. Dessert, kanang unya na nako i-order or drinks kanang magpadungag day mig duha ka coke or magpadungag day kog leche flan or magpadungag day mig rice. So, it's double work.
Like, you would have to check the bill before you eat and after you eat. Kaya kay mga pakapin na order. Unsa po'y purpose? After na mag-eat. Mo That's gani, the no? right thing to do. It's not. Weird mo. Kaya nga no, Dili mo pakan-asa na. Kaya usually gigutom man na, pakan-asa. O pakan asa ano mag-check pa man ta, magmuratag ni adto sa BIR para mag-check so ato mga ITR. Pakan-asa, kay gigutom naman na. Oo. Sa naman. Ay weird mo diha, dili siya normal. Dili na to na i-normalize. Oh. Ayaw na imo ang culture. Ayaw na imo ang culture. Pangit na siya na culture. Mm. Dapat pakanon sa nimo ang tao, dili kay mag-check-check sa tagbill dayon. Oh, kalain pa ninyo no. Anyway, Pero dili to bad day. Discriminatory good to siya. Dili to like they having a bad day, ana-ana. Or, dili po to mo judge, no? Basig, naa sila na experience na customer ba nga, hala, mahala ba di ay ani, ay, yeah. wala ko kabayo nga yung wala ni, di ay ang inyuhang kuan. Inyuhang kamahal sa presyo. Pwede po. Man mo mo ingon. Pwede po. Unya na trauma na di ay sila ato. Pwede po ing ana. Lingaw kayo si Putput sa akong cowboy voice ba? What are you doing there, son? You go and sleep now. You brush your teeth. Malingaw din siya ana. Asa Oo. siya? Nasa dito. Lingaw kayo siya. Ana pa si Background Drag 5877. Ano siya? We recently ate sa Shakey's as Fortuna. Yes, hatag sila daan sa bill. Nakalimot ko sa reason why hatag sila ahead pero ila to giingon para pagtunol nila sa initial bill. Oh! Double work gid ay kinay initial bill and na final bill. Mo gani no? Ako po ding ani po akong ginabuhat kay diri sa amoa sa Sabsaharan. Mindanao. Wala jay bill before ka mo eat. Lain na pud oy. Kay di man ko kahulat usahay ang waiter ba kanang mo tawag ka bill niya mo balik na pud siya then pag human og check sa bill balik na pud siya to get the terminal para i-tap ang card. Basta daghan og process akong ginabuhat. Moadto jud ko sa counter. Dito ko mo bayad mo check o bill. Tas mo exit na mi. Na mo na ang Ay, considerate ka te. Considerate ka. Kaya Oo, dili na nimo considerate pabalik-balik ko ng waiter. Oh, considerate ko. Ay, buutan ka. Buutan jud ko, guys. Oo, Buutan jud ko. Abi Ay, lang how ninyo, sweet. pero buutan jud ko. Abi lang ninyo. Napoy comment na rin si Wandering Pansita. Ana siya, bad day or not, dili dapat bad service. Tama man. Bitaw. Napoy comment na rin si Southern Gal. Ano siya? Ahani nga Shakey's. Kahilasad sa waiter oy, maupay maginilas na utro rasad nagtrabaho. Kanilahi feeling na mas nakaarang-arang ba, murag yun nakatungtong na langaw sa kabaw oy. I don't know sa himuna ko ana if I were in your situation gyud. May sad siya wa ka magreklamo sa manager kay ako pa tong inahan anaon aw amot na lang gyud. Parehami ni Southern Gal. I think it's me. This is me. I left this comment here. Ikaw ang nagsulat, ana. Ako. Kay parehami og reaction. Manawag do siya manager. Bitaw. Karen kaayo. But I don't have the Karen hair. Naay nag-comment diri ba nga nakabantay sa iyahang way of writing. O sige daw, sa man. Ana siya. Out of topic lang ba? Write kag book. I like the way you wrote this and I feel like you know how to write a book. Di ko ting basa pero ganahan ko mabasa if write ka. Sorry, that waiter was an a-hole. Onya, ang gitubag ni writer, yes, I used to be a news writer and I read. He's a writer and a reader. Oh, that's nice. Pero wa pa ko sukad nakasuwat og libro. I also love writing personal essays. 5 essayists are David Sedaris, Jessica Zafra, Insoy Ninyal, and Lord De Vera. Kuan siya, he's a cultured person. Cultured siya. We are not aligned. Because we are not cultured. We are not. But we readers. appreciate your writing. Yes, we do. Yeah. I love it. Onya, moto siya guys, pag maka-experience ka og ingon ani, kung ako ani dili man murag dili man good ko confrontational na tao jud. So dili gyud na ako ni tagdon, maing ani ko. Dili na ako ni tagdon. Matingara ko. Ako i-question jud dayon nako. Ngano na ako'y bill wa pa ko nagkaon? Ing ano daw yun? Uy kabalo baka tama di ay na remember na noon ako isang adlaw, dili ni related sa bill. Isang adlaw. Isang adlaw, literally, katong niaging adlaw ba? Gani. What is niaging adlaw? Thursday. Wednesday day. Wednesday. Nagkita mi sa akong anak, kay gisundo na mo sa eskwelahan. Nagkita mi sa akong anak sa mall, sa Vista Mall, di sa Mintal. Oo. Ano siya, mahulat ako, nag-order pa ko, og kanang iced coffee sa McDo. Nag-order daw siya. Nag-order siya 4:55 PM, mo nang nasa resibo. Naaman ay timestamp ang resibo, 4:55 PM.
5:55 p.m. Wala pa iyang order. Hala, isa ka oras iced coffee lamang? Iced coffee lang. Nga kami, lingaw manggod kami sa car. Kay nagsuryahan na mi mag-asawa. Nga, nagkatakanta na lang good. Pero wala ko napansin nga, hala, isa ka oras naman dito nagulat pa. Ang imong anak dito, nagkutob na ko, kabalo na dayon ko, nalimtan ni, na-ignore ni atong anak. Oo. Kay ako anak, dili mag-speak up. Yes. Dili mag-speak up. Kabalo kong na-ignore ni iyang order, nalimtan ni. Nalimtan na. Pagsulod na ko, tama gina kong kutob. Nalimtan yun di ay siya. Oh. Ma'am, alas 4 pag i-order, gi-exage na ko. Kay syempre, 4:55. Alas 4 man yun. Tama Valid na siya. Valid na siya. Oo. Ma'am, alas 4 pa ang order sa akong naktan-awang resibo. Hala, alas 4 pa gid ay. Nadala sila sa ako ang narrative. Nadala sa akong narrative. Oh. Paliw ko, ma'am. Paki-rush na ani, ma'am. Kay ganina pa ni. 2 ka oras na. Ay, valid na siya. Valid kay 4. Kay Pero 9:55. Oh. May ganun na rush. Unya, apologetic sila. Apologetic. Ay, maayo na. Nahatag na yun. Kay kung wala ko ni rescue, luwi kaya kung anak ato niya, dili na mo mabantayan nga, dugay di king order. Isa ka oras na di mi nagulat sa car. Nagsige magumig istoryahan na. Kana manggulat kong bana ug ako. Daghan kami mga istoryahan na. Lagpot. Mura nag-podcast. Nag-podcast. Manapon mo sarili ninyong podcast ito. Napon mi podcast sa sakyanan. Oo. Sus, dugay di kaya kung anak nagulat. Nagtindog dyan dito. Dugay kay kuya, wala ka nag-speak up. Maulaw na. Maulaw. Introvert. Wala naliwat sa mama. Naliwat sa papa. Naliwat sa tita. Sa tita. Naliwat sa tita. Introvert. Dili mo storya. Oo, moto. Pag rescue na ako dito, nahatag na yung order ng uli na yung taon mi. Ay, kaloy. Sa ka-oras nagulat sa iced coffee. Gi-exage ako. Alas 4 pa nag-order akong anak. 2 na ka oras mi nagulat. Tama, mampod. Tama, mampod. Exage lang siya, pero tama siya. It's my opinion. It's a fact. It's a fact. In her opinion. Si Darling, ang klase nga confrontational nga tao, mureklamo gid siya. Dili ko pwede walay hustisya sa life. Oo. Dapat na ako ay justice. Ako, Everywhere I go. I will keep everything to myself. I will not confront anybody. We are the total opposites. That's a bad thing. What is that comment from her? A commanding aura. Unya mo to, guys. Oo, mo to, guys. Salamat kayo sa pagpaminaw sa among Sugilanon karong adlaw. Mag-Bisda Academy ta. Bisda Academy. Bisda Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is tang-an. Unsa din ang tang-an? It's a word that's referring to someone experienced or seasoned in a particular field. Expert. Oo, murag veteran. Veterano na expert na kadiha. Veterano na kadiha. Expert na kadiha. But instead of saying veterano or expert kadiha, we say tang-an na kadiha. Tang-an. Oo. What's the example sentence? Ikaw kuha og kamunggay dito sa silingan, be? Tang-an na bitaw kag pangawat? Lain na mo ng example, eh. I made that example. I am one of my elite person. Pero kabalo ka no, recent lang po na ako nina-learn na word. Kay Darling na po na ako nina-learn na word, tang-an. Kadugay na anang word, grabe po. Mo gani no, kay dili man ako na ginagamit sa in real life. Although dili siya uncommon nga kanang dili gid nimo madunggan diri sa Davao. Madunggan. Dili lang siya niya ginagamit. Kay medyo snob siya. Ako personally wala na karon pa na ako na siya nadunggan. Wala kaluoy po na niya. Ay dili siya karon pa nadunggan, murag karon pa na commonize. Karon pa siya na normalize. Na-normalize sa akong brain ang tang-an. Pero ginagamit siya sa mga tao diri sa Davao, di ba? Correct. Okay. So, the word is tang-an. Dagan na mong natunan sa mo ba as in. This is ang gisulat nako dito sa ato ang isa ka episode kay the most educational Bisaya podcast sa buong Kalawakan. Bitaw, it's true! Tinood because ka na. there's no other Bisaya podcast that gives you Bisda Academy. Tinood ka na. We have a curriculum here. You will gain units. We'll give you a certificate. Certificate. But that's a joke. I will not give you a certificate. Mag-share na takadugayan din ba? Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice.
O basig na amoy mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, your submissions are anonymous, di mo mailhan. To submit your stories to advertise or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Again, that's DILINIADVICE.com. Our GCash and Coffee QR codes are there. We appreciate it. Thank you so much, guys. Salamat kaayo sa inyong tanan. Maura to. See you next time. Bye!